Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Dara ko bliti dong. Oops. Si Bayalan. Bida. Nagsandig taon. Nagkadugong na. Si Bayalan na. Bay! Bayalan! Bay! Bay! Kinsa nang binuwang ni mo, Bay, ha? Kinsa? Salamat, Robert. Waminagi. Pantay ito na. Usa? Usa isa ni Bayalan? Hupog. Namariglag sa kyanan. Babae biktima. Unsa? Ginoo ko. Ayaw kay wa siya papriso. O niya, anong... Iya mang paghapag ang doon sa sakyanan sa babae. Gusto mo siyang magpaligis. Pero Bay, ano ba taong naghamtay kay nagbunog ang ngawang na, ha? Ay, nanaog ba itong babae? O niya, ano nagkabunog mo na? Naumod sa kahubog. Saman ikaw mo'y amigo, nito na. Oh, ako taon. May nag-text man ako. Nga di adiri akong amigos Bayalan. Kuha na, akong cellphone ang gigamit sa mga babae. Ang taga-skinan ba? Unsa? Unsa nag-waste mo, Bay? Ang kapahon, ang skinan, color rust. Ha? Unsa? Kolorast? Gwapahon? O lagi, Mo ba? naka-picture ko sa mga babae. Asa ko na, Bay? Dala. Be. Tadawa ko na tabi. Oh. Kaniyot, ha? Okay. Dala. Mauna yung babae, nga hapit, kabangga niya. Kay, nilabang man, hubog kayo. Mayo kay, nakabray ka babae. Hapit kibay ko. O niya, singgit ba siya? Ingon siya nga, sige, ligsigo! O niya, waman, naghihapag niya ang doong sakyanan. Tadawa tas picture, Be. Dala. Kwapang babae. Siksi pa kayo. Dala. Pita. Oh! Si Chuna kini. Chuna. Oh, Chuna. Trapuhan sa nakong naong aning Bayalan, ha? Ako lang bahala na niya, Bay. Nakonsensya ko. Pero, unsa akong taman? Sorry lang, Alan. Dili mahimo nga ibaylo ko ang among paraisong kahimtang. Dili yun. Lugar lang diya, Bay. Oh, narampliti ba yun? Oh, Bay, dali Bayalan. Bunog naman na, Brad. Oo, hupog mo good, Brad. Sundan na. Dali, Bay. Dali. Okay na gawin. Okay, good taon. Okay, sa mata. Sa? Ang Ang nga po yung kaniya. Nauna niya. Okay. Barag man tutski, Brad, ha? Barag. Nosebleed ko, Brad. Nosebleed. Itaas na boy. Hapit mo kung kaliksi. Hapit ram. Dalawan driver. Dalawan, Ray. Paligis mo ko. Pero, handlock, niligis na ko. Waka maliksi, pero bunok ka. Kulata man ko. Unsa? Kulata ko. Hagbaw ko.
kuyapan ko eh. Mao ba? Pao, mananaro ko eh. Pao, Bay, Pao. bay taon, bay. Ay, palapit taon. Ay, pagkawas, paglaong, bida sa nimo eh. Wala nga ba, hanggawa na ko ba eh. Ni kondisyon man ko. Kondisyon mo sa. Wala nga, ni kondisyon ko. Ni kondisyon na ako nga magpagamatay ko. Ay, binuang niya, bida ko na pagkaubog. Panahon na ito, magkita mo. Ha? Magkita mo eh, kinsa man? Bida, hubog ka, lakaw mo ka. Bisang hubog ka. Lagaw ko. Mamasin nga. Akong mikanagbo ang langga na akong tsunan o hindi tina. Mao na diha, hubog-hubog maka. Mao nang waka kabantay. Sa bantayan ako. Oh, katong driver nga, hapit mo bangka ni mo. Stone na ba to? Usa? Oh. Bidang katawam tas reaksyon ni mo, bida. Sabar yung Sabak ko no. Di ka mo to, oh. Di ka mo to, stone na to. Binuang na mo, binuang. Di ka mo to, ha? Di asa ko messenger, oh. Saan? Kaya ang katong tao, doon na may picture sa maong babae nga, nag-drive ko noon, nanaog, sakyanan nga color rust. Oh, niyaw, tanawa picture. Tanawa ko na sa picture. Nara, tanawa, oh. Bukay mong mata, ipiyo nga. Mone? Oh, kana. Oh, tutukin mayo, kisam din na. Hala! Oh, hala. Langgat sunay. Siya rin eh? Bida, katawa ang tao ni mo. Bida. Siya, Oo, mahog na cellphone ako, ha? siya to. Mahog na cellphone ako. Be. Ulang gato na. Miss na miss kita. Chuap. Bayan. Bida, gini mo. Bigyan kan ba taon na mong cellphone? Inausang taon ka? Doon na po tayo ko'y bilatian ni mo. Sa balita. Sa man? Nabuto sa apol. Ha? Abot mong apol? Asa sa apol ba? Gusto ko makikita banggaw na bayanan. Basta siya? Bida. Huwag ko magisulti. Daling misibat. Huwag ko makasulti niya. Sibat? Oh! Oo. Yes, tuna mo lang niabot. Uy, napaingon dali ay. Omba, Yes, tuna. na ba si Bong? Uy, wa para ba? Nga naman unta day. Importante lang. Si Athena, asa? Tuwa siyang office. Sudon ako. Manawag una tas intercom day. Ha? Nga naman. Kinahanglan pa bang manawag sa intercom? Ay, kuhan mo instruction ni Miss Athena. Kung nanong dunay mangita niya, ba, may mapaibaw siya og 15 nangita. Mapatawag sa intercom. Wow. Social ha? Nga naman ko no? Kuhan day gusto lang siya maniguro. Nga mangita niya, ug musuod sa iyang pisina kanang taong tarong dili tulisan o kamatan. Ha? Unsa? Ay, sorry. Nya ako. Tulisan day ko. Ha? Tulisan ba ko? Kawatan ba day ko, ha? Paibo ko na lang to siya, day. Papaabuta lang humba. Ay lapas sudla. Mugawas ra ko. Okay, Miss Athena. Sige, bye. Unsa? Papaabuton ko? Uy, kayamat ra gud. Di ko niya pasudlon. May instruction ni Inday Athena, Miss Chuna. Siya ra ko na yung mugawas. Unsa? Kahilas na gud niya. Di lang ko musupa kay Mando sabi ni Sir Bong. Nga di na ko supa ko si Miss Athena. Kung nung siya isuguan akong tumanon. Kung nung siya pangayoon, akong yatag. Unsa? Yamat ra gud. Pinangga ni Sir Bong si Athena, oy. Iyagugong gisugo nga og papaliton og bagong kutsi para kang Athena, hala. Unsa? Sa nanay. Naara siya. Nagsigig paso-paso. Samtang na nabako. Nay! Ay,
Sina, gi-high blood ko diri, pinaabot ni mo. Ano ko mo pasudla, uy? Wa lang, nay. Delikado sa suhod ko. Ha? Kasi pagtuunin mo na ako, kawatan? Niari man lagi ka, nay. Ay, ni Ari ko, tungod kay milyonarya na ka! Unsa? Instant millionaire na ka, Atina! Tungod kay gihatag ni Bong ang kwarta nga 1 million nga naas imong office. Milyonarya na ta! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!